Belta muna! Oras alas 7:25. Ito muna ang buwelta ni Art. The 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc Junior. Basta mga junior! Guys. Good morning sa talang mga junior. O katong naghandom nga magka-junior. O sa talang nga mga senior. O yung ba na ya? Katong chairman sa Senior Citizen Commission. Ato sa istoryahon. Ha? Ang buwelta niya sa tugato sa Cherry C Calcium Ascorbate with Camo Extract and Zinc. Kini ang vitamin C nga kanato sa COVID makapalit kayo sa lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na sa mga nagkunang drugstore o mga pharmacy sa Miss Or o Cagayan de Oro City. Good morning sa tanan nato mga frontliners. Kini nga buwelta among ipahinungod kaninyo nga mga warriors. Dapat yun mong ilhon nga mga modern day heroes. Kay pagprotektar sa katawan, kamo perming naa sa front rows. Ang mga frontliners, mauni sila mga medical workers, mga sundalo, pulis, tanod, sikyo, o law enforcers. Di gyud basta-basta ang inyong mga trabaho nga gabutang mismo kaninyo diha sa peligro. Nitong Sabado, dahil Bernie, dunay gianunsyo si Pangulong Rodrigo nga ilhon sa hingpit ng frontliner sa ilang sakripisyo. Ilabi na niya ito nakabsan sa ilang kinabuhi in line of duty nga mitaliwan in town og mga way swerte. Dako memorial wall ang pagkahimuon aron ilang sakripisyo atong mahinumdum. Pinaagi kini sa pagsaludo sa inyong tanang hago nga dapat balantad di angay matago. Ining pag-inistikto sa kwarentina. Mga kagay, di kini bastang igo lang kita nga ikulong sa panimalayta. Paagi inato kinisab nga matagan og lugway na ang mga frontliners igo sa taon nga makapahuway. Sa atong pagsunod sa mga health protocol, katabang punta nga mampingan silang auntie o silang angkol. Damgo sa mga frontliner nga ihap sa COVID moubos. Kalipay sab nila nga mataktan moos-os. Busa sa COVID kita angay. Di kita angay makaminos. Nabaw sa tanan, di kita magtinambaluslos. Tanang frontliners! Kudos. Time.